mga bato nga pwedeng makwartahan mga ka pataka. Kini nga bato atong gi check sa usa ka ngit-ngit nga lugar, atong gi gamitan og suga sa lighter. Unya ato ang nakita nga nilapos ang siga sa lighter mga ka pataka or mga ka TH, kay daghan ang nagpangita sa mga bato nga mulapos ang siga sa lighter. Kadtong mga puti nga bato, kay dili tanan puti nga bato mga ka TH nga mulapos ang siga sa lighter. Unya kini nilapos ang iyang siga sa lighter, so 50-50 mga ka TH nga kini siya usa ka precious stone. Prasisonon pa kini siya mga ka hunters, sa madaling sabi precious stone o gemstone mga ka TH na kailangan pang i-process sa machine. Mao na siya mga ka TH nga dili tanang bato makwartahan. Talagsaon lang kining mga bato mga ka-hunters na mo lapos ang siga sa lighter kung imong gamitag suga sa lighter dinha sa mangit-ngit nga lugar. Mao ni siyang ato ang gi-check karon mga ka-hunters, kay ubay-ubay na ni siya nga akong natigom. Mao na nga atong gi-check kung usa ba kini sa gipangita sa mga nagpangita nining mga butang. Sa ato ang suspect mga ka-TH, mao na kini ang gitawag og uncut diamond, mga color puti. Kung ma-process na kini siya mga ka-TH, siguro mao na kini ang gitawag og white diamond or Star of the Venus. Kay sa akong nakita sa uban nga gapos nini mga ka-TH, labi na diya sa YouTube, ilang mga discovery dina sa YouTube atong nakita mga ka-TH nga ingon ani nga klase sa mga bato ang ilang gipanguha sa sapa. Mao sad nga kini mga bato atong nakita, ato usad kini siyang gitigom kay sa pamasin nga masin kini siya makwartahan. So 50-50 pa tayo karon mga ka-TH nga kini siya usa ka games.